Patay si Genesee Raffles alias Atong Bacalso Raffles ang gitumbok nga usa sa mga suspect nga responsable sa pagpusil patay kang Staff Sergeant Ryan Baculi atol sa gipahigayong buy-bust operation sa mga sakop sa Regional Police Drug Enforcement Unit 7 sa sitio Pagtambayayong, Barangay Kinasangan, Cebu City kaniadtong November 15. Nakabsan sa kinabuhi si Raffles atol sa pagsilbi unta sa kapulisan sa warrant of arrest batok kaniya. Ang 25 anyos nga suspect giingong top 1 nga most wanted person sa Central Visayas. Matud pa sa tigpamaba ni Police Brigadier General Anthony Aberin, hepe sa PRO7 nga si Police Lieutenant Colonel Gerard E. Spilare, nga nasakpang nagtago si Atong sa panimalay sa usa ka ramil iligan sa bukirang bahin sa Barangay Tapul, Syudad sa Talisay. Gani walay planong mo surrender ang suspect ug nakigpinusilay pa gamit ang usa ka 45 caliber nga pusil hinungdan sa pagkaigo sa abaga sa usa ka mga pulis nga nagpahigayon sa police operation nga si Police Corporal Rodgy Montejo. Gira sa atong kapulisan, no? In fact, naatay usa ka pulis, si Police Corporal Rodgy Lowell Montejo nga naa karon sa hospital. No, sa report nga atong nadawat, luwas na siya o nana sa stable condition, unya kining atong suspect napatay gyud sa operation sa kapulisan. Anaa karon sa kustodiya sa kapulisan ang live-in partner ni Atong ug ang tag-iya sa balay nga iyang gitaguan. Dugang panipilare nga ang pagkamatay ni Atong naghatag og hustisya sa kabayanihon ni Staff Sergeant Baculi. Misaad sab ang kapulisan nga hingpit ang ilang pagpangita sa usa pa ka suspect sa pagpusil patay ni Baculi nga si Ramil Salazar. Sa nahitabo nga pagkapatay ni Raffles, atong nahatagan og hustisya ang heroism sa atong pulis nga si Police Corporal Ryan Baculi. Naatay gigukod pa nga si Ramil, pero kita optimistic kay ta nga dili madugay iya apong atubangon ang hustisya. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.